Subay sa natabong human smuggling sa Ninoy Aquino International Airport o NAIA, ang Aviation Security Unit mopatuman sa masigpit ng mga security procedures, ilabi na sa mga non-scheduled flights. Ano ang report? Gipasabot ni Police Major Marvin Bulik, Station Chief sa Mactan Cebu International Airport Police Station, nga susama ang security procedures nga gipatuman sa tanang mga tugpahanan lukop nasod alang sa mga general aviation passengers. Una, gikinahanglang muduso sila sa Airport Police Station og General Declaration o Flight Plan diin nakadetalye kung pila ang mga pasahero, ang mga crew ug ang ilang destinasyon. Kung mahataga na og aircraft exit clearance, may personnel sa PNP Aviation Security nga mopahigayon og pre-flight inspection uban ang mga sakop sa immigration, customs ug taga Bureau of Quarantine. Kaya nga mo manggod ang parang litaraman sa counterterrorism ba, way mga nakarga nga mga makadaot sa flight, mga prohibited items, contrabands, mao na mo ana. Plus ang identity good sa pasahero nga mulupad labi na international flight na. Apan sa nahitabo sa NAIA, human makarga ang mga bagahe ug nag-anam ang pagsaka ang mga pasahero, kalit lang nga misira ang pultahan sa private jet ug wala na makasakay ang ubang mga pasahero ug mga personnel sa AVC Group nga mopahigayon unta og pre-flight inspection. So, ang nakita ko siguro nako sa NAIA, murag wa to mo agi gud sa mua siguro og kuan kay usually wala sa opisina na sila mag prior sa departure. Mo sa flight clearance sa mua. Muagi dire. Sa Mactan mo ang practice dire. Subay niini, mas gihigpitan pa sa AVC Group ang ilang ipatumang security procedures aron kalikayan nga mahitabo sa Mactan Cebu International Airport ang nahitabo sa NAIA. Na may mga upcoming special meeting sa within sa security stakeholders, ako ni open dito. Sa other matters nga kuan sa agenda. I-open na ako ni nga kuan sa wake up call o kung saan pa namo pagpa-strengthen ang among kuan. Among procedures dire. Di ma-reflect lagi ato nahitabo sa NAIA. Uban ni Marlon Malgazo, Luan Narodina, Balitang Bisdak.